Nakadungog ba ka nang gatong Day Bailey sa Marbit nga nagkagungog? Kadungog ko. Katong kuan na nitabo to kay diya mo babae ba nga di ko taga diha. Para ingon tang bisita ra po niya. Kini diging Bailey na maginay sa sayo, siyempre sayo. Igod-igwad ana. Katong buang po si Jose. Mo to siya. Sayaw. Sus karon. Nya katong babae nga diha lagi inyong tagbisita isa nyo ra putong lupita kay disco siya sayaw ana. Siya gid man. Ni tagtanod. Mo tong kit anang tanod nga dito sa di ba magbantay na amo sa kanang bayli-bayli na amo ng tanod ug bantay. Kato yung tanod, tabang sa tanod yung tanod. Unsan kang ano? Tanod. Kana bantahan na eh. Gitudlo ka si sayaw ba? Ay ang gitudlo dai si Abit. Tasod. Si sayaw. Ano naman? Unsan naman? Bastos kayo. Ano kay mo kang bastos di ba atong wala ba? Atong gitawag tanod. Abit. Karekot. Abit. Ano man? Boss, sa may kuan. May bunga man siya niya dito pong babae ba. Mao to yang katapad-tapad siya sayaw sa ba. Dito sa kuan ba? Ingon tong sayawan. Nakaroon ingon tan. Yam ni babae may reklamo man nga imo mang gibinastusan na ini. Usa man gibinastusan ba? Oy. Ingon tong ba. Oy. Nanang may tanod bastos kinatawa na. Unsa may iyang kuan bastos? Ay nagsakit-sakit nang iyang kuan sa akong lubot. Nagsayaw mi. Unsa may nagsakit-sakit? Ang ako tutudlo oy. Nagsakit-sakit nga kuan. So di na tinuod. Nangulipas maging ka. Ingon pong si Abit. Di ang ako lagi tong kanang tudlo nasagid ba kay kaning magsayaw sa mga kumpuan mo gina mga say masagid-sagid ana yung tanod. Pagtuga sa nood bit. Unsa man? Imong gikomot ang sabot aning babae o unsa? Kay ingon man kon. Imong gibinastusan. Kung ang ako lagi tong tudlo kamot ba sana style ng sayaw ron murong kirig-kirig ba niya na nakuan siguro ka babae. Ngono ba binastusan siya? At kuan naman dito day. Ang tudlo naman dito day na nakuan day. Kanang nasagid sa imong ingon sa imong lubot. Uy, digig ko mutuwa na kanang itanod nga ang iya tong tudlo may nakuan ako. Kay kung tudlo ba to? Ako ta mahino lang kuko.